Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon, pananglitan adunay usa ka ninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inikabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya pagdali diha aron mukaon ka? Dili gayod. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon ug unya pagtapis ug silbihi ako. Human niini ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo. Dili ba? Mauusab kamo kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo. Mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Kining garbo maogid ni ang hinungdan nganong daghan rong naggubat. Bisan og mutan-aw tag social media, daghan ang nagsigig komentaryo bahin aning gubat karon, lain-lain lang ilang gipanigan, siging gamit anang ilang mga intellectual geniuses nga maura gyapon bottom line garbo. Kasabot ba mo kung saan ang garbo? Pride. What is pride? Man sa demo iklaro. One of the capital sins nga gitawagan na siya og the prince the prince of all sins. Murag mao na siya ay prinsipe sa tanang mga sala kay nanagani kay garbo, everything will follow. Sige, lingya imong tupad na di ka pagarbohon. Nya kining garbo pabilo ni kay mao man ni amahan sa tanang sala, pabilo gid ni kagubot sa kinabuhi, kasamok sa atong hunahuna, kabugat sa atong kasing-kasing. Mao na si Jesus mitudlo siya nato dinhi sa ebanghelyo nga buntuga ang garbo. Kay kaning garbo magsiginig pangayo og affirmation, magsiginig pangayo og honor, magsiginig pangayo og respect, magsiginig siyag pangayo og obedience, kanang ako gyud sundon, ang ako mo'y sundon, ako gyud sakto, ako maoy dayga, ako gyud number 1. Mo nay pangayoon sa garbo. Ako gyud labaw, ako gyud champion, ako gyud first. Nya musugod na gaytag pangayo ana bisan sa ato lang hunahuna. Mubugat dayon ang atong pamati. Nya musamok dayon ang atong hunahuna. Kanang mag-counseling ko, hapit man sa usak semana, di man gyud ko masiruhan og mga 2-3 ka counseling, way labot sa mga gipamalibaran, pero sa unang wala pa din hikos parokya, mao ginay akong bisyo. Kasagaran gyud anha gyud sa demand, mabugatan ang tao, control and demand. Mao gina ang kanini ang tuburan sa atong kabugat sa hunahuna o kasing-kasing, kanang musuway tag control and demand. Nya wa mo ana. Uy.
nga imong naong imong kontrolon nga di matiguang mo na kuluran ang buhok, hidhiran ginang naong, stress na ka diya. Nya demanding kay ka nga kinahanglan gyud ang imong mga anak mutahod gyud nimo, musunod gyud nimo, magsige na kagyaw-yaw gikas buntag ngadto sa gabi. Nya demanding kay ka nga increasean gyud imong salary sa imong pagtrabaho, nya wa ma-increase, wa gay siguro napabay bonus, yaw-yaw na sad ka, di nakaganahan mo trabaho. Ang pari demanding kayo nga ang kolekta ingon ani gyud kada semana, wa man kaabot, sapot ng pari. Di ba? Asawa demanding kayo, gusto gid niya iyang bana muhatag sa tanang sweldo, wa man gihatag ato ana yaw-yaw na. Controlling sa kayo ang bana, gusto gyud bana nga ang asawa kanunay gyud musilbi niya, suguon ginyag mayo, sus magyaw-yaw man buwag bungkag lang pinig. Di ba? Mao na hinungdan karon. Pride. Na karon ang gisulti ni Kristo sa atong ebanghelyo, kinahanglan mahimo gitang sulugoon. Ang atong mindset di ay kinahanglan sulugoon kita. Unya ang atong prinsipyo maura gyud ang pagtuman sa tanang gisugo nato. Sige lang kitag tuman sa mga gisugo. Nya ikaduha, dili ta magpaabot nga pasalamatan. Ang ato kunong isulti matud pa diri moingon ra gid ta, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Sa pamilya kinsa may sulugoon? Kinsay sulugoon? Ginikanan o anak? Kinsay sulugoon? Very good, children. Ang ginikanan mo'y sulugoon sa mga anak. Na dinhis parokya kinsa may sulugoon? Ang pari mo'y sulugoon. Sa barangay kinsa may sulugoon? Ang kapitan. Sa lungsod kinsa may sulugoon? Kanindot anak, kasabot man kay ta anak. Kay panahon sa eleksyon, ang mga kandidato magpasugo sa publiko o government o sa tanay na kanang o sa nasang preamble, sa tong preamble ba sa ato bang konstitusyon ba, government emanates from bawa na sa to emanates from the people and for the people. Mo na kabugo naman ko. Ang gobyerno, ang government officials gituboy sa katawhan. So ang tinuod nga master mao ang katawhan. Kung atong hinumduman katong unang statement pag oath taking ni anhing President Noynoy na agitos newspaper, dako kayo ang boss ko. Sige, i-check na lang ninyo unsay sunod. Sige, lingi ako na imong tupad. Ing na andam kong mahimo nimong sulugoon. Sige. Ang kanang wa mulingi, di na magpasugo, stressful kay na. Naanay stress. Suway ragod, suway. Kanang sawayon ka. Kanang sawayon ba imong binuhatan, imong sinultihan, sawayon nga i-post pag yung ka social media. Suway ragog reklamo. Kana bang sa imong hunahuna lang ba? Si ing naragod pagsulti, animal. Unsa may resulta? Di ka katog. Magsikag hunahuna, ngano juga. Kaya nga naman, ni-react naman ka, di naman ka sulugoon. Mura naman sa kag master
muhimo man sa kag-imong kaugalingong imposition of your authority. Ana, pero ingna pagsulti inigsaway, angayan sa kong sawayon, sulugoon raman ko, ako maning master. Di ba? Tanawa, dili na ka motubag diha sa social media, dili na ka magsigig post nga imo sang i-argue, muhilom ra ka, magampo o kaha kung sakit-sakit, muhilak. Nya magkagubot. Magkagubot dili. Dili oy. Asawa pananglitan iguli sa imong bana tungang gabi na nya hubog pagyud wa pagi kwarta. Unsa may imong isulti? Kung kuan ka, kung kanana ang pagarbuhon ka na akay pride, yaw-yaw gyud ka. Paghot din ka. Nya unsa may imong bation? Bugat, hasol. Kung ang asawa inigabot aning bana nga porting hubuga wa pagi kwarta, igo lang mo ingon, sulugoon ko ani akong bana. Muyaw-yaw siya dili. Dili oy, igo ra siya mo ingon, ang akong master hubog. Ang akong master wa nay kwarta. Nya mingon day ang master paglungag. Master way bugas. Tamparuson ti karon. Okay ra master. Your will be done. Di ba? Nya unsa man? Okay na, dili. Okay, dili. Yawan on mo. Muna ang yawa, usas mga buhat gisyawa, tudluan tas pagkamasinupakon, pagkareklamador, pagkapagarbuhon. Matod pa sa ato diring unang pagbasa, nawa, unsay gisulti diri sa Book of Wisdom or Kaalam ni Solomon. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan, ug sila nga iya sa yawa mao ang mga matay. Lingi ay mong tupad ing na iya kasyawa. Kaning garbo masinahon sad ni kay prinsipi lagi ang kasina, ang kalaway, ang pagkamapahimuslanon naa nas garbo. Nya kung masudlan na ka aning garbo, masina na ka, mga matay na ta. Muna tungod sa garbo naggubot na, hasta pagani din hisod sa simbahan naggubot na. Kay garbo yawa. Di ba? Naana gani na natong murag di na ta kapaubos, dili na ta gustong suguon, dili na ta gustong sawayon, di na ta makadawat nga magpasakitan, di na ta gadawat anang pagantos hangtod sa kamatayon. Awa na, garbo na na, ayawa na igapuyo din hinato. Nya unsaon man na pagpapahawa ang yawa, matud pa ni Kristo, buhata ang pagkasulugoon. Buhata ang matarong bisan pag nag-antos ka. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang mga matarong nga mga tao panalipdan sa Dios ug dili mag-antos sa kasakit. Daw sa mata sa kalibutan daw nag-antos sila sa silot, apan naghupot di ay sa masaligong paglaom sa pagkaway kamatayon. Kani manggong taong mapaubsanon mga igsuon kung atong tan-awon externally, di man na sila mutubag, dili na sila mulalis, musugot ra nag-imong tamparuson, ludan ang naong, sawayon, butang-butangan og istorya. Musugot ra na sila. Nya moingon dayon ta inikakitan to, ano man na siya musukol, ngano man na siya mutubag, luuya ana niya oy, di ba no? Ana man ka, luuya ana niya. Pero matod pa sa Book of Wisdom, sa atong mga mata daw nag-antos siya, pero sa iya din kinahiladman naaday siya sa kalinaw. Muna si Jesus gisaway, gikulata, pero malinawon di ay. Si Maria
gipatan-aw sa iyang anak nga gitorture, gikulatag maayo o gipatay, luoy kay Maria, pero naa di ay siya kalinaw. Ang mga martyrs nato gipatay, gitorture sama ni San Lorenzo Ruiz. Luoy kayo si San Lorenzo Ruiz, dili di ay naa di ay sila sa kalinaw ug sa lig-on nga baruganan sa kadaugan. Muna si Kristo ang iyang gisugo nato, wa siya moingon likay ang kamatayon, wa siya moingon likay ang pag-antos. Unsa may ang giingon? Take up your cross, follow me. Asa man ta mo follow? To death. Kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw uban kanako. Muna dinhi sa akong pagdumala ninyo na panahon sa wayon ko, na panahon butang-butangan kog istorya sa akong pagkapari, kadaghan ako nihilak anang himuan kog istoryang bati. Ang akong gisulti nga paningkamot nga makakita ta unsaon paghunong ang sala, unsaon pagpasan atong krus, himuong dautan sa uban. Ang akong paghisgot og mga sala, apil na san akong sala, himuon nga nangatake kuno ko sa akong mga igsuon sad nga niya sa pagsangyaw. Pero kanang tanan ako ra gyud nang hilakan, moingon ra gyud ko, Lord, hibaw ka sa akong kasing-kasing na higugma gyud ko ani nilang tanan. Na ay uban sigig atake nako niya, inigabot na saktong panahon ay panginahanglan mangayo sa akong tabang, pakauwaw lang gyapon kog solicit para sa sila matagaan. Ako'y mangita og kwarta, kaya waman sa ko'y kwarta, ako'y magpabaga naong pangayo ninyo, pinaagi ani mga slat-slat, ipanghatag nako aning gasigig libak sa nako usahay. Kamo, sigihan mo libak, muhatag pa mo, anang tawhanang lang libak nimo. Ha? Labi na jog mo anhi dinhi nya moingon, pader mo adto kog ospital, mao ni akong kinahanglan, nya kahibaw jud kang gilibak ka na niya, mutabang ka dili. Ako mangita gyud kog paagi nga matabangan ako. Ngano man lipay kay kog muduol na nako. Na masa ko'y pipila ka mga igsuong pari nga di gyud mo tagad nako sa una, di gyud mo tagad. Bisag unsaon akong tagad, ighuman ko na akong tagad, nga dili ko tagdon, muhilak ko ighuman. Magluhod ko dito sa akong kwarto, maghilak ko, anong di na ko tagdon, aning paria nga suod magidunta mi. Nya human sa mga pila ka tuig, ningarin ako, nya nangayo sa akong tabang, pero tigin akong lipaya. Pag human akong tabang, wa na sa ko tagda. Ning balik sa kunyag tagad, di na sa kutag doon, sige lang yun. Pero kaluoy Ginoo, abot yung panahon, siguro dol-dol yung mga napo katuig. Ni tagad na gyud panagsa na lang kay mulingyo, tagad na gyud. Kay ubay-ubay naman sang higayon nga doon na sa siya mga panginahanglan nga ako sang mahatag, nga doon na sa ko'y panginahanglan nga ako sang mapangayo niya, muhatag naman sad. So ingon ana ang kanindot niya sa paghilak nato tungod kay gisaway ta, inighilak nato, i-apply ni sa inyong pamilya, inighilak nimo, di lang ka mo reklamo, muluag dayon imong dughan, kamao na kang mo smile. Kay kaning atong luha gitawag ni siya og gift of tears, ventilation of the heart, ventilation of the soul. Mao kuno ni ang makapa hatag og kahayahay sa atong dughan og sa atong kalag. Tistingin ninyo kanang huot kay imong dughan, ihilak ra gud, di ba? Wag tang dayon na. Ingnang Ginoo, Lord, pahilaka ko kay nangabit na akong bana. Inighilak nimo, muluag dayon. Ika, sige, kabit pa more, kaya ra. Lord, huot kay akong dughan kay naputos ko sa utang, pahilaka ko, tanawa, ighuman imong hilak, makaingon dayon ka, di pa man day ko'y gamayng kwarta, i-partial ni nakog bayad. Inigbayad imong partial, maingon dayon tong imong gibayaran, laday, kay bawa baya kung portin imong problemaha karon, niya, mo bayad ka, ani siya, iulag bayad ra ko, sige, katong nahibilin,
ay na lang to bayre ha, aron imo tong magamit. Kay yes, yes Lord. Kadaghan ako nakasuway ana. Katungwa pa ko sa seminaryo, sinagaan akong papa paralyzed, akong maguwang paralyzed, ako'y breadwinner, serve pa ko Squires Guadalupe, serve pa ko sa Legion of Mary, serve pa ko sa ubang pang organisasyon. Hurot-hurot yung kwarta, pero inig-ingon ako sa Ginoo, Lord, napakoy masakiton, wa na ko ikapalit og bugas. Naadayoy mo abot. Yes, Lord. Dawat lang ay pagsigreklamo. Wa jud ko moingon ayuha akong papa. Naama na. Pero moingon ko imo ra yung pagbuot, Lord. Ning kamot lang mi. Wa man gyud maayo. Namatay na lang, wa gyud maayo. You will be done. Do not force the issue. Sulugoon rata. Kung ang sugo sa Ginoo karon na malipayon ka, paglipay. Kung ang sugo sa Ginoo karon pasana imong cross, pasana. Kung ang sugo sa Ginoo karon sabtalan ng gasigig daot nimo, dawata. Ayaw sukol, ha? Sige. Lingi ay mong tupad. Ing na sugod karon. Sulugoon na ta. Di ba? Tanawa, di ba? Nindot na kaya nagresulta. Sige na, panindog na ta mga sulugoos Ginoo.